Mayong gabi ka natong tanan mga kaigsunan. Welcome na usab kita sa lain natong programa. Mao kini atong giya sa pagtuon. Sa diin matagabi ubani kami ninyo o makikuyog kami ninyo sa atong pagtuon niining atong lesson review matag semana. O karon nga semana atong natun-an nga kining atong leksyon nga nagauluhan Jesus, the mediator of the new covenant. Si Ginoong Hesus mao ang atong tigpataliwala sa bag-o nga kasuguan o bag-o nga kasabutan. Nining gabi gina-welcome na mo tanan nining atong lesson karong Miyerkules, February 16. Ni ata kadiri karon mga kaigsunan sa paghisgot o sa pagsaysay sa atong lesson nining kagabi. Og we're so blessed na naata dinhi kauban usa sa ato ang madasigon nga lay worker dinhi sa atong iglesia, walay lain si Brother GR Muanya. Apan sa dili pa, ako kamuhangyon sa pagdugo sa atong ulo alang sa atong pagampo. Magampo ta. Dalaygon ka o Diyos sa walay katapusan. Ining taknas kagabion, andam na usab kami sa pagtuon sa imong mga pulong ilabi na nimong lesson nga gihatag nimo karon nga gabi. Busa, lamdagi kami sa imong balaan nga panghuna-una, ilabi na langit na kaalam among mabatnan. Aron among masabtan ang imong gubuot, ipasabot ka namo nining imong leksyon. Ubani kami, labi na si Brother GR sa pagsaysay ni ining Diyos. Daghang salamat sa pagtubag sa pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Nining kagabion mga kaigsunan, ang atong title sa ato ang lesson for this night, mao kini Miyerkules, The New Covenant Has a Better Promise. O ang kining bagong kasabutan na ay mas nindot nga mga saad sa dugang pa nga mga o pa sa lalong pa nga mga pagpasabot atong ihatag karon ang panahon ni Brother GR Muanya. Brother GR, may gabi kanimo. Ayong gabi, Pastor. Ako sab mong gitimbaya ang ato nga mga kaigsunan niining atak na sa kagabion sa pagtuon sa ato nga leksyon niining lesson 8 mga kaigsunan. Ako sab nga gitimbaya usab ang ako nga asawa nga nagatan-aw karon sa mga live. Sa tanan nato nga mga kaigsunan karon no nagatan-aw sa ato nga live. Mayong gabi sa ato tanan mga kaigsunan. Gani ang ato nga pagtuon mga igsuon nagasentro kini sa Miyerkules no February 16 no. Ingon dinhi nga ang bag-ong pakigsaad o tugon nga adunay labaw kamaayong mga saad mga kaigsunan. Ang bag-ong pakigsaad o tugon adunay labaw kamaayong mga saad mga kaigsunan. Ingon dinhi nga dunay mga pangunahuna sa uban nga tingali matintal kita sa pagunahuna nga ang bag-o nga pakigsaad adunay labaw kamaayong mga saad. Sa pagsabot nga aduna kita ay o kini kinadak-an ang mga balos o ganti kay anda ang tugon kaniadto usa ka langit nung yutan-ong puloy-anan, dayon nga kinabuhi og guban pa. Ang kamatuoran mao nga ang Dios nagtanyag og samara nga ganti ngadto sa mga tumutuo sa Dios sa daan nga tugon sa sama usab nga kahimtang mga kaigsunan niini nga gitanyag usab alang kanato mga igsuon. So klaro mga kaigsunan nga ang bag-o nga pakigsaad nga naga-repair kini o nagahisgot kini ni Hesus. Ang daan mga kaigsunan nga kasabutan ingon dinhi, ang kasabutan tali sa Dios og sa Israel, mao ang pagbayloay sa mga saad tali sa Dios og sa Israel, ang Dios nagpahigayon og nagpagawas sa Israel gikan sa Egypto og nagsaad sa pagdala kanila ngadto sa yutang sinaad mga kaigsuonan. So klaro kayo nga kining kasabutan dinhi nga gipasabot nga ang Dios ug ang Israel nga ang katawhan sa Ginoo gipagawas gikan sa Ehipto. Gidala sila ngadto sa saad mga kaigsunan, sa yutang saad. Ingon dinhi, ang pakigsaad tali sa Dios ug sa Israel ug bisan pa sa ato mga kaigsunan gimatuod uban sa dugo. Kay gani dunay pagtandi mga kaigsunan dinhi sa Exodo 24:8 nagahisgot kini diha sa daan nga tugon mahitungod sa pagaladhalad og mga mananap, karnero, kanding o baka, aron lang nga ang tao mapasaylo mga kaigsunan sa ilang sala nga nahimo ngadto sa Dios. So sa sama usab nga kahimtang mga kaigsunan sa Hebrehanon
Sa bag-o nga tugon, nag-ingon ang G5 Gs, nga kini nga pakigsaad mga kaigsunan, dili giandaman si lawas ni Kristo mo giandam dinhi. No, dili ang mananap nga mooy gikuhaan didto sa Exodo 24:1-8 nga gihimo sa mga Israel kaniadto sa panahon ni Moises mga kaigsunan. Ang kondisyon mga igsoon sa dayon nga kinabuhi karon mao ang sa gihapon. Ug unsa didto sa paraiso sa wala pa ang pagkahulog sa atong una nga mga ginikanan, hingpit nga pagtuman sa kasuguan ug sa balaod sa Dios. Ingon dinhi kun andayon nga kinabuhi mga kaigsunan gihatag pa bisan unsa nga kondisyon nga kulang niini nan ang kalipay sa tibok universo mamiligro bukas ang dalan ngadto sa alang sa sala uban sa lumbay sa pagkalaot ug pagkamakaluluoy nga walay kamatayon mga kaigsunan. So gani mga igsoon atong nasabtan nga ang bag-o nga pakigsaad o tugon adunay labaw kamaayong mga saad nga gihimo sa atong Ginoo nga tigpataliwala diha sa tao ug sa amahan. Mao na mga kaigsunan nga atong pasalamatan ang Dios nga gipadala si Kristo aron nga kita mga kaigsunan ingon nga nakalapas sa maong balaod o kita gipakamatyan ta ni Kristo dito sa Kalbaryo sa cross. Mao na nga ang pinakadako nga maayong nga saad alang kanato mga kaigsunan niini nga panulundon niining kinabuhi nga walay katapusan mga kaigsunan. Kung unsa ang saad sa una nga sila gitagaan sa mong saad o tugon nga pasudlon sila ni anang yutang saad mga kaigsunan. Daw unsa usab kanato nga niining saad sa Ginoo nga kita pasudlon nining langitnon nga puloy-anan human sa kamatayon ni Kristo, mitindog si Kristo dito sa santuaryo, naglaban nimo ug nako mga kaigsunan. Daw unsa kita atubangan sa Ginoo nga dili takos, apanahimo tang takos mga kaigsunan tungod sa kamatayon ug sakripisyo nga gihimo ni Kristo dito sa Kalbaryo sa cross. Ug karon nagatindog ang atong Ginoong Hesukristo na himong manglalaban nato mga kaigsunan. Nagkuan sa atong kaso, gihimo taniya nga gipapas ang tanang sala nato aron nga kita maandam sa iyahang ikaduha nga pag-anhi. Dungan pa dinhi mga igsoon nga gisulti. Gitagbaw sa Dios ang absoluto nga gikinahanglan sa bag-ong pakigsaad alang kanato tungod kay iyang gihatag ang iyang anak sa pag-anhi ug pagkinabuhi sa usa ka hingpit nga kinabuhi aron ang mga saad sa tugon matuman diha kaniya. Og dayon itanyag kanato pinaagi sa pagtuo diha kang Hesukristo. So, dunay katumanan mga kaigsunan nga ang saad sa panahon sa Israel, gihimo ni Kristo dinhi sa ato nga kinabuhi, pinaagi sa kamatayon ni Jesus dito sa Kalbaryo sa cross. Ingon dinhi, ang pagtuman ni Jesus nagarantiya sa mga saad sa tugon. Hebrehanon 7:22, nagkinahanglan kini nga ang Dios maghatag sa iyang panalangin sa pakigsaad ug dayon gihatag kanato sa pagkatinuod kadtong anaa diha kang Kristo malipay niini nga mga saad mga kaigsunan. Dili ba ta malipay mga igsoon nga gisaaran ta human sa kamatayon ni Kristo? Wala makontento si Ginoo mga kaigsunan. Dili kumpiyansa si Kristo sa buluhaton sa kaaway kay ang kaaway sa Dios hilabihang ka dili maayo nga iyang plano alang kanato nga iya hatang dad-on sa linaw nga kalayo. Apan si Kristo dili buot gusto sa Ginoo nga mga laglag ta mga kaigsunan. Mao na nga ang tuyo ni Kristo nga nagtindog siya karon sa santuaryo kay iya hatang giduphan mga kaigsunan. So ingana kamaayo ang atong Ginoo mga igsoon. Ingon dinhi dugang pa. Sa pagkatinuod kadtong anaa diha kang Kristo malipay nining mga saad uban kaniya. Ikaduha, ang Dios naghatag kanato sa iyang balaan nga espiritu. Dili malikayan mga kaigsunan ingon nga mga Kristohanon nga gitawag tag mga moderno nga Israel. Nga sama sa panahon sa Israel sa daang tugon, napakyas sila mga kaigsunan. Naluya ang ilahang pagtuo. Dinhi sa ato usab mga kaigsunan, dunay panahon nga kita maluya apan gihatag ang saad sa balaan nga espiritu sa paghatag kanato gahom sa pagtuman sa iyahang mga balaod. So mga kaigsunan, dili day nang tinuod ng giingon nila nga dili na angayan tumanon ang balaod sa Dios. So ang balaod mga kaigsunan, importante yun alang kanato mga kaigsunan. Kay gani nganong nagpakamatay si Kristo.
Kay aron nga ang kasuguan dili mahimong malapas tanganan sa tao, mahugawan mamansahan ang kasuguan. Mao na nga si Kristo mianhi gyud siya kay ang ingon ang unang Juan 3:4 nga ang paglapas sa sugo mao ang pagpakasala. So dunay Kristo nga nagdupa nimo og nako magagsunan aron nga ang atong pagkamalinapason malimpyuhan ta pinaagi sa dugo ni Hesus. Sama sa paghalad sa dugo sa mga Israel didto sa santuaryo nga gihimo ni Moises mga kaigsunan. Ingon dinhi, ginsangkapan ni Hesus ang mga gisugo sa tugon og pakigsaad busa ang katumanan sa gisaad sa Dios kanato dili kaduaduhaan. Nga kining plano usaad sa kaluwasan mga kaigsunan dili nato kaduaduhaan. No, dili kaduaduhaan. So ug unsa ang gihimo ni sa Dios sa una, ang saad nga pasudlon sila sa yutang saad mga kaigsunan, tinuod. Klaro og tataw kaayo mga kaigsunan nga ato yung mabasa sa balaan nga kasulatan. Gani ingon dinhi ang unang Korinto 10:21. Sa unsang paagi kini makatabang kanimo sa pagsabot sa kahulugan. Ingon ang unang Korinto 20:22. Ingon dinhi nga unang Korinto 20:22 nga ang pulong amin mga kaigsunan nagpamatuod kana nga oo tinuod mga kaigsunan. So ang saad sa Ginoo tinuod dili nato ang ngayan kaduhaduhaan nga kining kinabuhing wali katapusan iyahaning yandam nimo og nako. Mga kaigsunan, dalaygon kayo ang Ginoo. Niining takna sa ato nga pagtuon mahitungod niining ato nga leksyon. Otso mga kaigsunan makatabang nimo ni og nako mga igsoon nga magapadayon ta sa pag-alagad luyon niining mga problema nga ato nga gisagubang. Niining atong kapanahonan nga gipuy-an hilabihang kalisod. Pero dunay Kristo nga nagdupan nimog nako. Ingon ang unang Juan 2 nga kung aduna may ugali nga makasala nato mga kaigsunan, dunay Kristo nga manalaban mga tubang sa atong amahan. Mayong gabi ka nato mga kaigsunan, niining nga takna sa ato nga pagtuon niining gabi una. Tagang salamat Brother GR sa pagdugang pagtin-aw sa atong leksyon karong kagabion Miyerkules. The new covenant has better promise. Nganong naamay o mas nindot man nga saan ang gihatag sa Ginoo kanato niining panahona. Kay kaniadto Brother GR sa imong naisgutan ang saad kaniadto pang kalibutanon lang. Apan kaning atong saad nga kuptan karon langit nun nga saad. Kay nganuman ang saad karon kinabuhing walay katapusan. Amen. Mga kaigsunan. Mo ni nga mas nindot yun ang saad karon kaysa kaniadto. Kay kaniadto pangkalibutanon lamang to, no? So karon ang saad karon ang kinabuhi nga walay katapusan. Apan ato lang na maangkon pinaagi lamang sa pagtuo o sa pagdawat kanato ni Ginoong Hesus. Kay kung dili ta moduol kaniya, dili gyud ta maapil sa saad nga hatagan ta og kinabuhing dayon. Busa, daghang salamat sa inyong pagpakig-uban mga kaigsunan. Brother GR, basig na pa kay ulahing panapos nga mga pulong. Gani mga kaigsunan, sa kaniadto sa daang nga tugon, Pastor, kung pobre ka sa una, ug wa kay igo nga mananap, nga kung wa kay kahalad, no? Kung sa ato nga panahon, ug nagpadayon to sa atong kapanahonan, mabawtag dinakop og alimukon, kalapati, no? Wa man ta kay pobre man ta, kabus man ta. Mo na nga nakita ni Hesus nga angayan gud ang iyang dugo nga maoy gyud iula mga kaigsunan aron nga kita makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Patas mga igsoon, mo na nga sa tubagan sa Ginoo walay hintel o Hudiyo, kitang tanan iyatang ipakamatyan. Pagkanindot kaayo sa saad sa Ginoo nga kung kita motuo lamang diay tungod kay nag-ula na siya sa iyang dugo, no? Dili na ta manginahanglan og lain nga dugo, kundi humana gipakamatyan na ta sa Ginoo ni Ginoong Hesus. Busa wala na tay igong rason nga mangita pa og lain nga mga alibay kundi naa ni Jesus Christ. Ang ato lamang himuon mga kaigalaan, mga kaigsunan, aron kita makaangkon niya itong saad nga kinabuhing dayon. Kupot lang gyud ta, mudangop lang gyud ta kang Ginoong Hesus. Mao ra man ay solusyon sa tanan. So daghang salamat sa inyong pakig-uban. Dinhi natapos ang atong lesson for this evening, Miyerkules. Better promises o ang new covenant o kining bagong pakigsaad has a better promises o ang kining atong manluluwas adunay
mas nindot nga saad niining panahon kanatong tanan. So sa pagtapos ato hangyoon si Brother JR sa pag-ampo. Magampo kita, balaan o gamahanan nga Dios dili nga takna sa kagabion sa amo nga pagtuon. Nagahatag ka na mo paglaom, pinaagis sa imo nga paghalad sa imo nga kinabuhi o kaugalingon o Dios dito sa Kalbaryo sa cross. Aron nga kami makabaton sa kinabuhi nga wala ni katapusan. Salamat Ginoo, na ikaw ang magpakamaayo ka namo labi na ninyo nagkakinapos nga mga adlaw, ang pingi among kinabuhi ug labi na sa mga kaigsunan nga nagakaluya sa pag-alagad ug hinaut o Dios nga ang balaan nga espiritu sumala sa imong saad nga imong ipadala ang balaan nga espiritu nga mo'y maghatag kanamo sa pagmando sa pagduol kanimo kay ikaw ang Dios nga labing gamhanan sa tanan nagatindog sa pinakabalan nga dapit nga nagdupa alang kanamo aron kami makabaton sa kasiguruhan sa paglaom niya ng kinabuhing walay katapusan. Daghang salamat sa pagtubag sa pagampo kay kinintanan usalig sa pangalan ug Gahon ni Jesus. Amen. Amen. Sa ngalan sa Communications Department ni atong iglesia, kami nagapasalamat kaninyo mga kaigsunan sa inyong pakigsubay kanamo o pakiguban kanamo nining kagabion. Ugma, balik ta aron sa pagdugang sa pagtuon sa atong leksyon. Kini lamang ang inyong programa, Giya sa Pagtuon. Maayong gabi kanatong tanan.